Yawa nakatawag cellphone niya anak. Ayara. Third gear, fourth gear, wa jud ko. Ala, ala. Mara ko Martin. Yes. Ang video na mahalata na kayo. Ano sa Apera, apera. Apera, Para ispata para mayag kanta. Hindi pa makita itong nawong din ispata. Grabe bu ang gago issue kita ug pabida ba niyo. Wala mo sa di na sa ma-upload na. Ah, kasi kasi perminti buhi. Pero parte ang mga babae patay na. Ay, hata na mo ha. Para sa istorya to eh. Dapat, tama ba? It's very far. Nakasabot ako sa iyang gibalay lak lakdip sa isay. Parte kuno sa mga babae, patay na iyang kasing-kasing. So sa to pa, buhi siya sa iyang kasing-kasing, buhi sa mga lalaki. Kasabot ko. Yeah, delikado. Ato English oh. Okay ra mi naman ang Kasabot ko sa istorya. Ayay, kasakit natay. The heart is very far. English oy. Imong kasing-kasing nalayo. Oh, very far. Ay mo klaro babae waan mahigugma. Sunod sa layo. English. Sunod sa layo. English ah. Layo man. Your heart is very far. Baka dilio. Payam na kay nagkula ko. Sunod, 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 sunod. Relax, relax lang siya. Sige, ate. Lasing naman sila. Payam na sila, noodles ko. Jel, ay na order sir, Jel. It's very far. No. Ayay, may inom. Wag na pero. Tinagbuan na niya. Ay, ito na tayo. Ikaw noodles. Jel, order Jel. Noodles. La la la. Ako de, kalma-kalma lang ko de. Ah. Wala ko problema ani de. Ilonggo na, Ilonggo. Longgo na. Oh, Ilonggo. Waray, waray. Waray. 27 language do. Amon ko na ari lang ko dihaw. Ang problema sa imong gina istorya. Ah. Damo ko di ginatigom. Oh. Ang pirmigi niya. Tagal-tagal ko sang Iloilo aw. Oh, Ilonggo na, Ilonggo. Ilonggo na. Ilonggo na, Ilonggo again. Kasmit batch nga sa Tinuod, Bisaya. graduate ba? Tagal-ta. Ah. Gano siya nga. Ina ato mag-inom-inom. Ah. Kalma lang ta kay atua nga malingaw ta. Oh. Tagalog. Problema diha ug na yung mga ubod-ubod diha mga gipataklo ko ni Oh, pianita, pianita. Pianita. Tagalog. Resurrection. Oh, dito. Hindi gitu. Kanang moingon nga. Tayo. Panahon na. Ano, ano, ano? Ano, ano, Tagalog, Tagalog, Tagalog. Oh, Tagalog, Tagalog, Tagalog man. Panahon na. Hindi ko. Usab na. What? What? Ano? Kami mo mga. English na. Ano ba? Batch nga kanang ay schoolmate batch. Panahon na. Usab na. Waray pa. Waray pa. Waray pa ko na intindihan sa imon haw. Damo na dumog-dumog to sa inyo. Pagutan natin, pagutan natin. Awa to, nosebleed ka to. Nosebleed ka. Mane batch. Tibing dito. Alam lang din. Hindi ka man na otoy, mayor. Eh, ba't niya ba? Ah, mayor na. Mayor na. Mayor Kaya na. na tayo ginungguan mga lugar. Surrender lang tayo. Mayor na to. Fisher ka. Ako doon kayo sa Manila. Amerika, Iloilo, Kamo kam Tagalog. Cebu City. Oh, English lang, English. Idaan, piti na. Ano na ata ron sa sitio Mahayahay. You know your fucking Oh, English ah, Amerika na, Amerika. American Kabangan, kabangan taon Ginoo. Uy, sinimiro iba. Ito rin, Bert. Nate, ko, Bert, nate kong ito. Tutok. Ah, Siya po ta. Hindi, kita rin sa una na mo. No, grabe, sugarol kay kumanong sa una, Bert. Oh. Tatay, tinataray gina. Si Marlene, biasa na si Marlene. Kanya na to. Log, log, log. Si Marlene, basa. Ginatagluhod. Ginatagluhod. Ano yung Bert? Mayor na. Ihatag luwag mayor na. Mayor na. Ihatag lagi mayor na. Ano tawag? Ihatag luwag mayor na. Bahasa man Martin. May marin di pera na. Nakatakam na tawal, gamgol. Wala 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 kaba kaba bisig katob na. Asa ka mangita sa na plastic bastos babae. Grabe malito wa ex. Ako nakita Diday ba diday? Dapat na ni ikaw tagsa. Para ito, Di ka mo to, pamunta na. Tagsa di nam to kasunod. 9,000. Ko na Andreo. Guwang kina. Ay. Sige, pila sa Ay, buhat. Kanang kanang liman sa ba kanang Matay rin, bawaan patay ko. Lugsot ko kay. Pero karon wala. Na, bago buhay. Apil kang noon. Kana, kanang gingan lang na mo yawag hirik. Dapat ang kinsingan na ng hirik. Hirik. Yeng, kinsingan na ng hirik. Angel. Ana yang mama, kamong mga inataya mo, ilawon ta mong buhi. Ilawa. Ilawa kanang suka tinipon. refillable na. Eric! Ang mo ba? Og sa presuhan pa sa jail sa English. Batang Cebu. So, eskwelahan sa Bayran. Patik. Patik. Patik kasoy. Kasoy. Lir. Bilidjo. Lima ka! Ang patik, Brad! Mura gibasuhan ka ng plastic bitaw ka ng patusan. Jagkuwag burot! Meron ni wala ka. Ay, ay, bibuan. Dos lagi ako. Wa pa nagsugod ang platform pero viral na. Oh, viral. Viral oy. Ipagpatid-patiran may lipuangon. Kaysa na singuon eh. Ang ganda to, viral mag si Aljon. Siguro mata lang. Kasoy! Kasoy, Kasoy! Kasoy! Bunga na ka ng dili. Kining Momo. Dili, bunga ng Mangga! Jermelina. Linging gagmay ana. Green. Eh, ay sa abali patik-patik gud mo di magkakuan gipang paghid bitaw na mo naong la village. Kami may isa na mag-astig. Mag-astig, mag-astig. Sos pagkata dangat nga upay oras na murot na. Jagkuwag burot na dinon! Mura gipasukan! Jagkuwag! Kinsa Marlene? Kinsa anak na, kinsa anak. Patay na sa taxi! Salamat, salamat. Ano ulit na mo? Wala pa naman. Ito sa Leo. Leo, oras mo ba? Ako sa Eh, salamat kayo, te. Pikang dali malala. Pikang vlog sa level. Asa ba pipik Brad? Brad. Brad. Salamat man. Oy Brad. Asa ba pipik? Wala juwa eh. Man may tao. Meron pa ba? Salamat. Oh, okay. Ang tingin mo, ayaw lang mo pagkusog-kusog, hinihinay lang. Basta mo ito, Oktobre. Open your visit your house. Brad. Hoy, Yeng. Og manghimo mga imong bata, Yeng. Brad. Ah, sana ako sare. Ha? Ayaw yung mga Ano Brad, oy? Mayor ba sa una ba? Ano Brad? Ano Brad? Ano sa una ba? Tayo. Ay, padol, ay padol, Brad. Pilita, tayo taanon. Lagi, di na ni kailas mayor. Ay, pagkatanan. Kasi maring, ano ba? Ang bangko sa kwanso ba na, Adri? Ang biluwag no. Ang kwanso, gibagyo, ang gibalay, bayaran. Asa taan, anak pa kani, kailan ko ni mo. Reader, ang reader. Oy, reader. Sa una mga bless, sa una pinangga nila ko sa Ali ayeng, nangga nila ko. Ay, mo reader. Tanan akong kaptanan akong gihatag niya. Reader 150. Waves. Tuloy gago. Raider 150. Inom sa muna kape. Uy, adto nami. Salamat kayo. Okay, okay, hinay, hinay. Hinay, hinay. Hey, amping Okay, te. no problem. Brad, hinay lang, Brad. No problem. Why? No. Yeng, hinay lang, Yeng. It's okay.